Wow! Naisunog! Wala, durian ang bunga. Asa na maabot na eh? Init man. Buhi man. Buang-buang mo na ka. Init ang sabaw. What's up, pre? Oy, ikaw man na, kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon, gasigar gihapon ang mata sa kamaro for today's video, pre. As a maningilay nga Turkey sa Davao City. Pero wa na masaag dire, pre. Pero kani nga lakaw, pre, di ta maningil ani, pre, ha? Building bridges in this community. We are leaders, we are builders, we are creators, we are organizers. Padawong migpanabo ani nga sakay, pre, kay ma-birthday mi ba? Alam na, basta si Migo George gay mo drive niya ingana andre na iban, automatic na na, pre, na ginay kaon ang padulungan na pre. Diri ta sa lanang agi, pre, sa Mamay Road ba, diri sa may airport ang gawsanan na pre, kay basin makakita dai ta og eroplano nga padung butog pa og padung pod mo subida, kay basin dai natay makitaan, pre, kay sugad-sugad sa tong life, wa gyud ta kita na, pre, ba. Pero kaloyan sa Ginoo, pre, wa gyud ta kita dire, pre. Maskin anino man lang kani nga sakay, pre, sakay gud ni nagmotor man eh. Pero kaning lakaw niya, nagbaktas man ni, pre. Pero klaro mo gid, pre, sakay, klaro ano mga anino na mo diha, pre. Anino lang na mo ipakita diha, pre, kay wa may eroplano na to nakit-an ra, pre. Kani nga sakay, pre, kauban na to si Mads ug ang iyang mga kauban sa trabaho, pre. Nya mohapit sa tanang shield, pre, kay nahutdan lagi hangin ang driver. Nagpahangin ko, pre, kay lain naman ang dagan sa motor mo, aksyon na magpangawat, pre, basig kita pa noy papasangin lan og nay mawaan ang karsada, pre, ba. So dinhi, pre, panabo na ta. Dinhi nagpaabot tong mga kauban sa akong mad sa trabaho, pre. Unya na mo tong birthday celebrant, pre, kung makakita na mo diha og imkor sa may kanto, amo na pasulod nila mo. Sulod din mi dire, pre. Nakakita din mi dire og eskwelahan sa Namuwag, amo na ni. Ay mo kumpiyansa dire kay daghan re gipamuwagan tungod aning pangalan na Namuwag National High School. So gisugat gyud sa birthday celebrant, pre, kanang nag-una diha nga badja, pre, o di na basta-bastag motor, pre, badja. Gahi kay nang motora, pre, kung sakyanan nimo mura nag-artista ban kahanoy, pre. Unya dinhi, pre, niagi na ta ning tolens, pre, o nga ligid ra gyud masakto sa tong motor, pre. Gamay simyat ni man ni, pre, kisgos mga lambre. Og dire, pre, niabot ni gito sa area. Kung say tawag nang moabot, pre. Shutdown maguroy tawag ato katong moabot na, pre. O bahala na to, basta ko tong nay down, pre, ba. Mao na to, pre. Pag abot na ko, dire, pre, na amaze ko, bra, kay bukid mo jud kay, pre. So naagi mga tanom mga parta mga ninduta, dire, pre. Pakita lang po na kung avocado nila, pre, tibayag bunga, pre. Durian man. Kaya kin avocado ra, guys, kay durian ang bunga. Maong naingon ana na, pre, kay kanang avocado sa una, pre, sawa pa na gitanom, pre, na upahan man nagtaga durian, pre. Maong pagtubo niya, pre, ang iyang bunga durian, no? Kung sa iro pa na, pre, na sugulan og breeding, pre, ba. Ang kuyaw diha, pre, pag abri nimo sa durian, avocado na po isulod. Pero lahi pay ato, pre, nagkuha jud kog bunga diha, pre. Natingala ko pag man ako kuha, pre, nahimo may nung butong. Gitistingan din ako abri, pre, kay basin durian pud ang sulod ba. Butong jud, pre. Wa na jud tay mahimo diha, pre. Asa na maabot na eh? Init man. Buhi man. Buang-buang mo na ka. Init ang sabaw. Mao to, pre, pag abot na mo dire, na busy pag maayo ang birthday celebrant o panguha sa iyahang mga handa, pre, samtang si Migo George dire, pre, parta mo bisag dakop-dakop og manok, namasin lang, pre, ba, kay basin makabit-bit abot ta, pre, without permission sa tag-iya. Ana man na, Migo George guna dapat makabit-bit kitag manok ron dili pwede di ta kabit-bit, mabisaya, mailonggo og ma-English pa na nga manok. Ang area dire, pre, mura ra pud og naata sa Mariag, pre, tungod sa kanindot og kahanyag din. Pero ang atbang, pre, gadag-om na diha. Maong nanulod na may, pre, marayag yun ang style dire, pre, kay pagkahapon muulan man. Mao to, pre, gipaypayan gihapon na dire, pre, kay hilaw-hilaw pa daw ang mga sudan, pre, nya pagkaluto, pre, automatic na diha. Gihukaran din na ni Mads ug mga kauban niya sa trabaho, pre. Of course, di pud ta pa alkansi ra, pre. Hukad po taron taon-taon, pre. Nangita pa tagkaplastaran ana atong kamera, pre, ba. Laguta lagi ning kamera, ha. Di gyud maplastar, pre. May gani diha, pre, na plaster na nya. Mao jud pagbundak sa ulan, kabantay ka na akong ulo, pre. Gabasa para diha kay akong motor ako pang gipasilong, pre. Unya di ba ta mahimutang, pre, og di ta kabalo sa ulan kay gipasing ulanan man ta, pre. Hala, pato ning dumugon pag maayo diri ang patutin nila, pre. Taysa, Migo George, unsay patutin nga murag manok man to, di to matawag tog pato. Manok tin to, Migo George, ha? Manok. So mao to, pre, ang cake na pud lang gipaypayan ra, pre, kay hilaw-hilaw daw ba di makaon, pre. Kani kay hilaw-hilaw man, te, pwede dalhon na lang nako nig balay, te, dito nako tiwason og luto, te.